boss, oh. Inabangan ako na sa inyo, ha. Salamat, boss. Ay, dong. Tasa, dong. Ay, salamat ka, dong. Untag, balangit mo. Ay, problema tayo. Hinay kami. Adjust ako, dong. Kuya, kung style ni mo inang soft drinks eh. Paitan, hanap puntaan eh. Sige rin tagtambay. Wag nyo tayo kwartaan eh. Ay, ani lang. At tuon ako sa Kuya William Big. Basig, nato si mga sideline ba? Kasi mga kwarta ko dito. Tuon sila ko, Big. Ayo! Ayo! Oy, isa bang kay? Uy! Asa bang garon niya? Ako diri si Am kay, nalibang. Ay, atis! Wala ka ni gadiri di ay! Ya! Yan ako tuyo ni mo ya ba? Oh, usa man akoy. Unsa man tuyo ni mo di ay? Nalagi yung tuyo ni mo ya! Dugaya pa nung malibang di ay! Kung saan nagilibang ni mo? Angkla? Mas jikoy na kay bang nalibang bang tao, mo samok-samok. Aya! Nakoy tuyo sa mga ba? Basig naki-sideline diya. Ha, sideline? Si sideline pasabot ni mo koy. Sideline ba? Pangwarta? Apoy, nakay ko tambay-tambay ko sa munduyan ba? Moro lagi problemahan ni mo. Koy dali ra kay na. Ay! Mao dyan ay ganahan ako si Muya ba? Kay tabangan dyan ko ni mo. Dali, samay tata. Tirada na yung gusto ha. Dali. Koy, sabutan na ito yung mo tuyo si kuha. Ano kuya lingkod? Ano ba ni panirada diri ya? Panirada na ato ginaplanuhan no. Sige, planuhin na. Aniyo no? Gods! Igus. Tara, kata-kata na ito. Lah, luya nila kahimtang uy. Luya na nila eh. Tagaan na ako sa labi. Aron makatabang ko sila ha. Oh, tara boss oh. Inabangan ako na sa inyo ha. Salamat, boss! Salamat kayo, Biseng! Salamat! May tag na pa'y mga tag sila ay. Kay luoy kay sila oh. Wala, hindi na taga koy. Kwarta na, pila mo to? 20. Dali na kayo no? Tara, pikas na punta. Yatis, naginhungay man ang duha. Ay, dong. Tasa, dong. Ito mo nagbuhay ko kay tiguang ba? Maluho na matag na stuong. Kanit no. Ito may taya ni mo, tay. Ay, dong. Pwede ko mga sinsiyo sa inyo, dong. Giuhaw na manggugay ko. Patay, sisiyo daw. Tagait ko, kita may dapat mangayo. Nah, tay, wala na may sinsilyo, tay. Ay, dong. Kabalo ko ninyo, dong. Mga atikon, kaya mo mga naong. Pagka mo, dong, di mo mahatag, dong. Magabaan mo, dong. Patay, ihatag yung siguro na ito niya. Matayo ng taan eh. Ihatag na ako, ihatag na, hatag. Tay, ay, salamat ka, dong. Untag, balangit mo. Ay, problema tayo. Hinay kami. Adjust ako, dong. Sige. Ay, atis to ko. Huwag mo ito, klaro ko yun. Ay mani oy. Klaro eh. Muna pa na to. Ang galang lang na. Uy, klaro, nakuha pa ng stiguang atong 20 na lang ganito. Nakuha ko yung stiguang. Saya nga tong tirada na to ya ay. Epektive ra ba unta kayo? Pruloy mo kasi tatay ko. Tiguan mo kayo. Aw, sige lang ko. Iloy pa po kay tiguang. Tagal. Labo na to to. Kaya basta di magrasyahan na po, no? Bitaw po. Wala. Natuloy ng binaktasan niya. Kuya, kung style ni mo inang soft drinks eh. Di ba dito tiguan yan?